Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga mohamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello, kumusta ka mo? Niyan sa minyong alagad sa kanginan Trifon Morales. And then akong partner sa Abdari si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ano sa kita ni itong andang tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer, mga kisunan mo. Na importante ang atong paggabuhaton, unas tanan, ang atong pagampo, panalangin ito sa labang makagawam. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang yung maghatag ka na mo. Sama sa grasyang produkto, hinatag sa SID Marketing, sama sa Panyawan, Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SID Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta SID Marketing, tatak magaling. Okay, shout out sa ako rin sa mga kanitag ako nga amigo kayo, no? Sa kanika security guard si Ricto G. Pasturano, diya sa barangay General Luna, Tubuso, Negros Occidental. Kumusta diya, Ricto? Okay, maayong pagpaminaw ninyo og sa imong mga constituents o imong mga partner ni Napita diya sa Tubuso. Okay, Negros Occidental. Kini mga pangamusta gikan kini ni kuan ni Christian Del Mar. Thank you, Christian. O ni Sir Bernard, diya sa Konsolasyon. First Bank, no? Diya sa Konsolasyon. Sir Bernard, may papaminaw, Sir. O inuman sa akong mga kauban na napita sa Agos, Malinaw, Lapu-Lapu City. Pidong Igot ni Baludungi Igot. Salamat sa iyong pagpaminaw. Salamat kayo. Bueno, ang sota po ko na ito ang tagan ng pagtagano. Pilda kinis sa ka lalaki, yung mapatawag ng sangan nga Freddy. Kinagibatan o doon sa radyo ni Ri Arellano. Tiksunan ang atong sender, si Freddy. Matod pa. Ginaingon ko nga ang gaba di magsabay pero tanaw nagumuragwa ko gabais ko asawa. Siya man tingali hinoy gabaan ako. Pero ano yung masabtan ako sugilanon kung unsa gyud yung gabaan no? Di ano yung ako pagsugod ang tanan ha. Ay pagkapaitin po Brita. Buwad rin tayo yung afford na to. Dato pa karon late zone gyud ta mo kung pagkaon no. Pero dali sa matakihon. Pero sige lang. Hagamay lang ko ang mankamot tingin ko. Sabi kuwang nako ha nga madato ko. Ha! Di ara. Usa na kuwang nako. Kwarta ra. Ay naunsa man ko murag ko kabuang man pagkakidort. Asa naman siya ni asawa na ko eh. Dina! Awa na. Di na gyud makita. Ito ating alis kusina. Huwag toon be. Aron ipaluto ko rin buwad akong daan. Ay, paita ning asawa ta. Ato ta ng trabaho sa bay. Buntag udto hapon gabi hasta pa inikadlawon trabaho gihapon para sa pana. Ay, pagkakidort. Ay, magkanta-kanta sa ako, be. Asa na tong sista, eh? Di ay. Magkaskas-kaskas ta kay iniguman og kaskas, kuskus na puslinabhan. Nigabot sa kumbana, di nakakaskas, di nakakuskus, kiss-kiss na sad. Nibawa mo kung sa kiss-kisson. Aw, ang tagip-tips liog. Hindi naman madaglugod. Aw, kiss-kissa na lang yun. May kaskas ta. Hada, ba yun? Kung di arali yun ka din sa kusina. Naabot ta naman gudi ay, dali ara gudi mo. Pilar, mga adtos tong silingan, ha? Arong mga utang. Oh, luto aryo. Anta na. Hala no, buwad na sa. Sige mo lang taon, tag-recap na itong sudan dong, uy. Kuhan, kining Kini nga itong sudan, paita, maon niya itong usang adlaw. Buwad. Gahapon buwad. Karon buwad lang gihapon.
Di ka ta masakit sa bato. Ayaw lang ng anak dayo. Kay sa masakit ang kasing-kasing kaon ng buwad. Oo. Sige, tagbaboy, matakihon tan. Bitaw sad no, sakto sad Kay nagiluha. lutuan na dito kay para makapamahaw na tataon. Maayo na lang na, kay natin sudan buwad. Ang uban taon, asinra. Nya, ang uban, target. Target. Patis, magining tudlo na to. Ah. Kabala ka, hapit na tabda to. Kanus aman? Nanatay kwarta. Tapoy mo, kakidot mo, kay luto na di ay. Day! Uy! Klamo pa man noon. Bawa ni siya, unsay ako paboritong sudan nga maumin din siya. Probida, standard bago ni sudan na namot. Perme mo yun may buwad. Uy, anong ni sista din eh? Sabi ka ni kanta ko. Yan kantang, ni katong kantang paborito ni Noy Minggoy dili si Armiste sa bayan, magtong kanta ni Doy Max Orban kini katao na to be. Mientras magluto kani buwan be. Ani. Wana ko'y paglaong karong wala ka na ning dugang ko. Asa ko pangitaan ang banag-banag sa tungang gabi. Ako ba kini nga nakita ko daw dili katuhuan? Nagdamgo ba ako nining kahintang ko nga daw sagbot na lamang? Pagkalahinag yun, pagkadakuna sa kalainan. Unos ning kinabuhi nga miabot, daw sawa na'y utlanan. Naugtas na intawon, kining galamhan ko, nawala na'y kadampan. Ihila ko unta apan king mga mata naughan na sa luha. Asa na ako unsa kahay akong kapalaran? Magunsa na ako nini karong akong kalibutan. Wanay bili nahanaw ng bulawanong pangandoy ko gidam kong paglaw. Ipakita ng imong kahaya. Torsiklo. Oy, si Jowo ba yan? Ni aman dingil man ka di. Narba ko'y utang sa yuha. Sabisi tiglis yan. Tawaan na. Oy, bida. Pre. Ay, pre, Jowo. Dali, pre. Hapit sa nga, re. Ari lang ta diri mahaw. Okay, sudan, pre. Aon, sabay standard. Usay standard, pre. Ay, kung unsay sudan na mo gapon, same rasad karon. Uy, wa, day bag-o, pre. Pirmi lang standard, pre. Ay, sus, pobre mo ta, pre. Ay, bida. Papaday ka panglaba pa lang ka. Pahuway sa ko dong, uy, gikan pa baya ko naglungag, nagluto pag sudan, mangurog niya kong kamot, gikas init, manglaba dayon. Mabasa din kamot, mangurog na gining kamot ko. Ay, langga, napabaka ko yung sulubog na. Naapa, uy, ay kabalaka, sinukod na ng tanan akong buluhaton sa bahay. Sige, maumang ka. Lapag sukar dito kay Jaon ko bisita ay. Diyan, kinsa man? Ay, kinsa pa. Si pare Jowo. Nasad! Ay, buong taon ka na. Standard mo na siya. Pero may kanabuntag na mo ari. Sige na, pagsukar dito. Okay dong, Roger, copy. Roger Kape, ha? Si Roger Kape. Probida. Hindi. Probida. Nianas pa rin Roger Kape di ay, ha? Ha? Bungot na ito. Pero mga pe. Dele ay, pataka lagi kang Kinsabi na si Roger nga si Kape. Abe.
Silingan na nato. Usa. Dili ko an baka na bang moingon og Roger. Roger and out. Copy. Roger and out. Base 1. Roger copy. Dili copy nga mainom. Copy nga kopya. Managod pasabot. Si Kuha mo. Pulauro din na. Sige, masukar dito kayo sabot. May kaguto ba na Roger copy ni mo, porbida. Pagdali ha, kay pakanon pa ko sa pridyogo. Okay dong, sige. Saban? Copy. Copy na saan, porbida. Mga akon lang kita. Kini ako asawa, komedyante kayo, sa itaray ba, murag Marcel Soriano. Ibawag na sa seryoso ko, pero iyag yung kong pasiawan yun. Ngaw sa ay di na ko kadawat siyang komedya, ay blaron ko. Kunya? Dina, ikaw ba? Tay? Ay, kung narinig nagkabuang ginangbana ni mo. Ha? Hindi na parehas ni mong hanggawon og utok, ha? Ay, nahibaw ka na. Unsa na kaseryoso akong bana. Kung magsineryosad ko, basig duha na may dados ospital, kay pulos na serious physical injuries. Hindi, ay, nanasat. Ako na sa imong kabuangan, da. Don't worry, Tay. Be happy. Mudlan din mo pili. Pili day ko. Di naman ko. Kisa mo nas pilit. Kapoy ni mo tayo. Nakakailan si mong anak. Kaya sa irver na ka. Ambot ni mo din na. Kano sa pagkakamataro ng utok mo? Tay, kanang mga tao nga seryoso, kasagaran rabaan nila no, mga kuma. Sa'y kumba. Kumakaugumo. Kanang dali na kayong masuko, mauna mo na makakita dayog away. Mao nga dili maayo nga magsineryoso. O, laki. Pero ay sa nagpalabi ng komedya ni mo nga wanas lugar. Kay buutan ko ng banda ni mo. Oo, tay. Sige tay, next time tay, wala joke. Ay, kini akong amahan, makumidyahan na noon ni siya. Kay naamayan po'y utok ani nga, wider-wider sad. Di pareha sa kumbana nga, tagsara kayo nga. Tagsara kay makita ang tibuok ngipon ba, kay tagsara kay mong ngisi. Kidor tawhana. Day! Tara ko. Yes. Ato na ka? Daray mong baon, oh. Yeah, ibahon, day. Sa sudanan eh. Humba nga lasa. Pasil ko rin mo, day! Dili kayo tanto. Ay, pagkakanahan gini mo, day. Porbida sa dimoy. Ha? May nalang na nga kay dili kay katong standard na sudan. Wari ka mag-utan. Ha? Ansay ngan? Utan. Sige, pangumpra niya dito kay mag-utan ko. Ang giato na ko, ha? Sige, pag-umpra dito kay Antonusan ko, ha? Ay, kapoy ni mo. Ay, masunod ako gisulti. Bahala kay. Dawatan na pa mo kana na. Porbida, kadang utan, ha? Para dito ba ibla taon. Sige, ari ako. Kana sa. Masaban? Kana sa baw ng humbang lata. Ay, blaros! Yabag. Ang uban gusto kay humba. Ay, siya, ambot lang. Ang kilo tawhana. Pag nadiligin masabot, bahala to siya ay. Hoy, hinaya nag-tok-tok ng pultahan kay maguba na. Unsa? Kadiyot! Hinaya ko na kay maguba ng among pultahan. Ay, Ginoo ko, maigking man lanta. Oy! Pare, Jowo! Maningil ka sa among utang, pre? Dili, Mario. Aw. Ikaw may akong tuyo kay... Kuan nagiana mong imong bana ba? Sa pare-prede. Na-disgrasya ang motor. Anin mo kayo? Ay, unsa? Karaan na, Mario. Unsa karaan? Pakulata ka, ha? Mo, pagtarong ka naman pagkataw, ha? Ayaw ko midyan na, Mario. Ha? Joke, grabe tao to. Ayaw lo, joke, Pero Mario. asang akong bana, ha? Asa? Di ko mo dawat o kumidya ng mga ingon anak, pre, ha? Pili ang tao nga imong kumidyahan, nakasabot ka, ha? Mare, ang utang, Mare. Oo, di ay no. Baka Ang utang. nalimot ko. Sorry, pre, ha ka. Ay, kung sa ganito, pre? Ang imong bana ba si pare-prede, nagiana mo, nga na disgrasya. Unsa? Ayaw lagi kasukot, maningil ko ron. Sorry, pre. Asa man siya ron? Karga naman tulog bulan siya. Unya ang motor? Ambot mo ron, nabungkag mo to. Bungkaga! Kaluan sa motor! Ayaw kayo pag ina-uwi, Mario. Uwi kayo. Ganyan, huwag ka mahilak. Yan karon, motor, mahilak ka. Wa pa man tumahimpas ang motor, pre. Ang di ko mo hilak. Asa pa niya, at ito atong bana ni mo, apa sa ospital. Tsoko ka?
Ang utang. Oo. Ang dito ko dalimot ko, ha? Sige, pre, salamat kaayo. Akong atuon, akong apason. Asang ospitala, pre. Ambo ni boy! Suko. Peter. Asa akong bana? Asa akong bana? Paningog mo, uy! Asa akong bana? Kisa igir pangita ni mo, ma'am? Ang akong bana? Basig nagpalit og pan, ma'am. Yapag ba? Nadisgrasya sa motor, mapalitan ni mong pan? Oh, abin ako, ikaw may pasyente, ma'am. Yan, nangita ka sa nagbantay ni mo ng imong bana. Baday, nadisgrasya akong bana. Akong giapas din sa ospital. Oh, so may nagtanaw sa emergency ganito, ma'am. Kinsa ka, baday? Uy, kinsa ka? Nurse ko din, he. Nurse ka lang! Nurse ka lang! Unyag nurse naman, unsa may problema? Mao na diha, ang problema kay nurse ka lang. Ha? Hilas ninyo. Lo, suko man di ay. Kung gusto ni mo, malipay ko, ha? Nagubay ang motor na mo, malipay ko! Ha? Hilas ni mo! Asa akong bana? Asa akong bana? Asa akong Hoy! Hoy, wa diha sa emergency room! Ay, bahaw ko! Magbuot kay ari ko diri agi. Oh, sige, anak na di agi. Naman diha ang morgue. Huwag ka magsulti ang morgue na diha! Nangutana day ka. Che! Maldi ka nga sa lugar. Hilas. Kung saan hindi tabuan, Freddy? Nga naman Ay, ako kabantay na paggawa sa kyanan sa iskina ba? Mao tong ako nabanggaan. Nga, wa kabari kang akong tiil taon. Nabanggaan kita. Kay karaan po kay itong iyahang sakyanan po. Sakyanan man to punerarya. Tigubaas motor yun ay. Dung luuyan ni mo, dung uy, may gani kay nabuhi pa ka. Oh. Namatay pa ka. Pertiling hindi malasa kay duhana mo. Impas naman siyang kuslungon na eh. Ang motor ni mo, patay naman. Sa di ay. Pero mas luuy ka, dung. Ano man? Nakaistorya meron sa doktor. Bati kaya gisulti ganina na ako. Uon sa banday. Ang resulta ko sa laboratory kay may cancer ka. Oo na! Provida! Pero may na lang na, dung. O sabi na na ha? Sabi na ayo, ana, aray ka sakit sa akong, di na kumaliw ka kagong tiil, aray. Pero may na lang na, oy, kaysa uban. Nadisgrasya gihapon sa motor ang uban, pero ang resulta COVID. May na lang na, kayang imo cancer. Iloko ko! Ay, makulanon kay Koy. Grabe sa dila. Ay, nabagaan lang ko sa porlon. Cancer man na yun. Dong, relax. Relax. May na lang ng cancer kaysa COVID. So, di, oy. Pinda sa di mo. Ituyo tingali kahit taas andong para maghinahinay na kakinulusol sa imong mga sa. Usapay po sa taga-porlarya. Ngang ila mga taong porlon mo yung nakabangga na ko. Ingon man tong taga-punerarya nga. Ay lang kuno ka balangka kay tagaan lang kuno kag libreng lungo. Ay, impas akong lungon. Libreng lungon. Duhaon? Dugadong Pero dong, sige lang. Uy, magamit na magyapon na ni mo. Cancer man ang imong sakit. At least, tinata maglisoid. Kay, naman kay libreng lungon. Mahal yung lungon, Roy. Oh, Vida. Hilom na. Buwan kayo na kaingunan. Lino, Forbida. Aray, mamatay na ko, Aliday. Mamatay na ko, aray! Nahakin ang asawa. Sabi sa gilisto ng kudri, kabidyahan, gyapon ta nga, cancer ko no, porbida. Mo nga, wa ko mag-goon disgrasya ko. Mura dili, mani kamatian ako disgrasya. Mura adto ko mamantay siyang kabuang. Saon bin ako tao ninyo ati pres, bam. Unsa man, unsa igbuhato na ko ani, paliog tabagi ko niyo, bil. Unsa man, kung kamoy pasulti yun. Ready! Salamat sa tanan, Lord. Ma'am Mary, salamat sa mga pagkampo. Good morning, Ate Pres. Good morning, Ate Jinjin. Good morning, Kuya Alan. Wala pa sa Press, Kuya Alan. Pasalamat ko sa mga mama nga padayong ni palit sa Don Pepe Tablia. Kay present perme silang lamesa ang Don Pepe Tablia.
Tablia, salamat kay mga mama niya. Ayaw mo kalimot pagpalit sa OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Okay, salamat kaayo ha sa tadan nga minginom. Hi, Ate Pres. Good morning. Nagkotal may ko Ate Pres. Nagkotal lang may dun pipi tabli Ate Pres. May adlaw sa tanan di ay. Mga adlaw sa tanan ay mga bata mo nga rin Ate Pres. Basta mga bata dun pipi tabli magyuda. Nga Tasty Fish Cracker Paulitos Macaroni Crunch og ingon man OBM Special. Pero kita mga dagko Ate Pres tagatong imnon way lain. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sa adlaw tanan sa atong trabaho ang Panyawan Coffee Mix mo the best kay natong imnon nindot kay na natong imnon kay nindot kay ato trabaho nya lagsik kita pirmi paningtong ta sa ato ang mga gibuhaton sa paniway kung makainom tag kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. So diya pasalamatan ako ang tanong mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nga nabuhat siya Miguel Pulyar Fertilizer. Salamat kayo labi na gyud sa mga tao ni Kuya Nick Pipito Dodong GR Pipito. Hi Mamilili. Na si Mamilili taon. Si nang pikta nga amo ang kauban. Lili Banyo. Hi, Li. Lili, hello. Okay, gipangita ka Ate Pres ay. Hello, Li. Hello, Li. Kumusta na ka? Kumusta na ka? Lili Banyo. Ang gadali ng pikta sa una. Ang among kauban ka niadto sa Nanay ni YHP. Dugay-dugay na gyud. Li, dugay na kaitang wa makita. Gimigaw na ko sa atong pagdrama sa Tiban. Inday Kunching. Inday Kunching. Sabay mo una-una mo, kuyog makani ko anlan. Ayaw, lahi naman karon Li. Ayaw lang, Li. May salan kay lagsik pa man eh. Lagsik. Sige. Kajut kayo mamili kay magtambal sa amin ha. Sige. Wabay. Nina wala ko inyo po mi ha. Okay, thank you kayo mamili. Salamat kayo. Ni apod si Kernel Nestor Rumisilio nga akong kumpare. Paimusta na. Nako'y kaila na nga nakita mi sa SM si Joy Sala. Diyan sa taga-Pardo ni siya. Yan nakita mi. Hoy, kumusta? Uy, great ko anong inyong kuan. Pirmibi akong naminaw. Hello, Joy Sala. Sala sa Pardo. Kumusta ka diha? Nya ako sang kumpare si pare Nestor Rumisilio nga niya karon dire. Si Day Janet og ni Dodong Darrell dito. Ulitaw na mas Darrell. Wana taas sa kestanan puro buyag portihigo ang 3 points ba? Puro buyag lang. Basket Ati Pres gili kay liwat sa amahan puro buyag lang itaon. Nya pasalamatan po din nako si Rolando Boye Tabuko sa M-Cards Taxi taga Bulacau Talisay ni siya Ati Pres. Unya siyang asawa si Karen Abanis Tabuko. Labi na yun sa akong amigo si Sir Raul Alibio Isuto diha sa Konsolasyon. Kumusta ka diha si Raul? Umabot niya na itong mayor diha sa ubos sa inyong pag-abang. Labi na yun sa akong amigo pun kayo sa tuang pinalangga nga Vice Mayor Choy Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kanki, Ma'am Kashmer Araraw, og ni Kutsyan Lester Daani, Kutsyan Frances Ispares. Pangkoy Ispares. Si Pari Dave Tumula. Kumusta ka diha pre? Hari Iran. Si Kutsal Hari Iran. O si Ma'am Novi. Novi Abelia Cabatino. Novi Abelia Cabatino. Kumusta ka niya, Ma'am Novi? Niya sa tanan. Ni Dudong Tikboy o ni Rubilin Tabuada. Ati Pres nga kanunay mamati na to diha. Aday. Sa tanan. Diya sa Bilisan. Ang atong amigo. Ang pinalangga na tong amigo Albert Bompa. Si Kutsal umaabot sa paglao. Si Kapitan Albert Bompa. Kumusta ka niya? O niya, labi na yun ni umabot ka Kutsal sa Bien Unido, si Kapray Marimon. Kumusta ka niya, Kapray Marimon? Ito dito bangan, kay buutan ka ni. Og ni Ma'am Faye Bayarkal, diha sa Bayarkal City, diha sa Katipunan. Og labi na yun sa atong suod yung kayo at sa bugtong inabangga si Ma'am Nenen Moreno. Si Ricardo Moreno, Ma'am Luz Digal. Agatuan ang mga suod niya. Sila si Father Josue Cadorna. Ay, Father. Kumusta ka, Father? Kumusta ka niya, Father Josue?
Josue, og ni Father Dondon Barok, og ni Father Ray Umamalin diha sa Bohol, og ni Father Tommy Ugpo. Kumusta ka diha? Father Darwin Gitgano og sa atong amigo sa Yati Liluan nga diha sa may San Vicente si Father Shadow Ubod nga mao gyud ato mga suod po ni nato at Pres nga kadunay pagmabati ang mga tao po ni Father Shiano Ubod ka nato. Thank you kayo. Salamat kayo ninyong tanan. Okay, Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nagmaintain karon og Sed Banyawan Herbal Capsule, Sed Banyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Banyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sed Banyawan Herbal Capsule. Inigpaniud to nimo, maugyapon sa gyapon ka kapsula sa Sed Banyawan Herbal Capsule imong imnon una ka makaon sa imong paniud to. Maghapon, ini kagabi sa imong pagkaon sa imong panihapon. Una ka mukaon, inom na pagkadaan o sa kakapsula sa Sed Banyawan Herbal Capsule. Ug alang na doon na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, ayaw na magkahadlok or kaguol, tugod kay doon nanay makatambal, makaayo. Anong atong gibati ba aning kidney o UTI? Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon. Kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas, bas Kogon. Og pasalamatan sa nako ang mga tao ni Konsyal Dodong Kaskiho, labi na gyud siya anak si Inday Lira Kaskiho diha sa Cordoba, numero 3 sa tuang balota. Giting Konsyal, Dodong Kaskiho. Basta Kaskiho, serbisyo sigurado. Tinood gina, buutan mo sa tao ni si Inday Lira, anak ni Sir Dodong Kaskiho. Unya sa tanang mga tao nga migamit sa tuang Sedlen Betuel, thank you yung kain yung tanan ha. Salamat yung kayo sa inyong paghibog number 1 sa tuang Sedlen Betuel nga tinuod mo agtang sa tuang panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, parikos bes, katol kuto sa kabataan, dismirurya sa kababayanan, dapi nga magsakit, atong bagtak nga bikugan, haplasan na nato sa Sedlen Betuel nga anharama palit sa butika, di ba, Edwin? Tinood na sa butika rin makapalit, pero na ay Facebook page ang Sed Marketing Incorporated. Sed Marketing Incorporated. Ang Panyawan Herbal. Ilalangit type ang Panyawan Herbal. Dito lang makita na tanang produkto sa Sed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Sed Element Oil, o Panyawan Coffee Mix. Yan na, pag-isulay sabon nga Celebrity Kujik Soap. Lang sabon dito. Celebrity Kujik Soap. Mao na nindot kay sa tuang kuan. At si Bambina kay bawo na nag-share iyar na istorya. Basta sabot ana lang gyud mo palit sa butika. Kung dool mo sa butika. Og dool sila sa butika, og layo sila sa butika. Facebook lang. Dili, pwede sila mag-Shopee. Shopee di ay. Shopee. Dito Shopee. Kung layo mo sa butika, kay atod yun sa inyong panimay. Bam! Good morning! Kumusta ka ba? Ilibin na din ha sa ato ang mga tigpaminob sa Tubigon. Ju, Iyana, Dante, Gabuya, Buboy, tricycle driver kani sa Port of Tubigon. Ikaw mo nasabdi ha sa ato mga kantin. Periang Pisidas Restaurant, Tubigon Public Market, Abigail, Cabulao, Roduran Notarti, Jocelyn Katubag. Engom na sabi ni Ma'am Noli Bundok o Marilyn Bustalinio diha sa atong Okay Department sa Tubigon Public Market. Ayoko magalimot sa dili ka mumato sa inyong mga tindahan. Pagpangaligo, gamit ang atoang Celebrity Kojik Beauty Soap with glutathione at papaya extract nga doon sa kini mga sangkap nga natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin.
Pananglitan og doon kami mga black hits, white hits, doon na kayo murag up or pugis, katol. Ano yung atong celebrity ko, dik bihorisop. Mahimo ka mong younger looking, kutis artista o kutis porcelana. Ayaw ka mong kalimot nga, ang ato ang pagpalitan dili ka nang gisuroy-suroy, at to lamang kita mo tana sa butika, para dili kita masugamak sa fake nga product. Celebrity ko, dik bihorisop. Mas maayusap ngayon yung matanaw ang label, kung doon na ba nakabutangat, tatak sa marketing. Thank you. Unya, Bam, ading ka ito nagbasa sa City Palabras? Salamat ikato ni Reverend Father Jumare Pulo o sa iyong sekretary nga si Remark Dagasuhan diha sa parokya ni Senyor San Agustin sa Bayan, Bohol. Kita mo ipabasa sa ikapitong pulong silang City Palabras sa tuwing Biyernes Santo lan. Ngayon saan mo, amahan ko. Kuan, ganyan nagka-istorya man sekretary si Sir Mark, matod pa niya nga, nasayop ko no sila nga, ako gibutan nila sa ikapito, kaya ako yung pinakamubo. Ha? Ako na pinakamubo o ka nang nabasa, murag usara ka page kapin. Mo ba? Siya, ikaw may iti ko may gibutang sa taas. Nanbita ko nga kung hilikila ko. O saan man paghila kay gistorya naman ako nagibasa, wa may kuan. Kasi ikapilang po ang diay ka. Ikapito niya ang... mo na kuano, pito. Oh, pero ilang City Palabras ta ate press ka na dili mabra sa ato din Cebu nga kuwaon ko to sa libro ilang gikas parokya nga tinayp. Parehara sa ilang ato ni Rufil nga City Palabras ate press nga. Dili ka to karaan ba sa una-una ba? Dili ba to karaan. Mas ganahan ko sa karaan. Naghingutan na. Ana, manay ganahan minaw. Pareha ate press. Oo, nya karon kanang naang ako itapitong pulong pero ingon sila gulyat nga bisag mubo rang ako gulyat bisag 1 page and a half ra kanang klaro ko no, kay anan mo gud ka taga-radyo. Kang ako ang giimot mo, ang title ra, ang unod mo ra mo ko gastorya tao. Ang title na katong yung kuan ka ng sa imong kamutugyan ko akong kalag. Mo ra giimot na ako dito. Pero hindi itong karaan. Oo. Kay, naghingutas na, nipiyong na. Kay ugambag, binuhat ko, doon na mag-uusay patama sa laing tao. Diba? Mauba? Diba? Naiinan na uban. Ang importante yun natin pres kato yung poems no. Karaan good. Unya naimuot ko kay pag humana ng City Palabras gulyat pa magpahawak man sa kanang kunuhay kanang pating lawas kana sa kinuang gihaya. Ingon pare dugay kay danoman. Namo hawak mo stiil, hawak mo tuhod, hawak mo sa abaga, hawak mo naong sa Ginoo. Kadugay mo human oy. Igor mo hawak mo ko sa sige mo bahawak mo ron gyapon importante ang saya toras kasing-kasing. Correct. Balik ta. Karon balik ta. Okay. Kasi ito sa internet na. At sandali pa rin ba, ato sa rin pasalamatan nga, kamo mga tao, nasayo naman yun mo nga ang tuksin, maugin mo daot sa atong blood cells. Kaya atong blood cells, mo ni importante kay mo ni tighatod sa oxygen, nutrients o tubig sa atong kalawasan, di kadaot ani. Kay mistake yung lapot sa atong dugo, ang tuksin, madaot atong blood cells, sinungdan nga naghantag sakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, tuguban pabulatian, constipated ka, o gingon man, kidney problem, kana tungod sa tuksin nga ni pundon ni daghan sa ato ang kalawasan mao nga i-flush out gyud na ng tuksin nga naa dira pinaagi sa pag-inom na to sa Genitox kay kining Genitox natural nga detoxifier natural nga remedy tigwagtang sa balatian puno sa nutrients nga may makapaligon sa atong vital organs ang atong pag-inom usara yun kakapsula usa ka oras sa di pa kamukaon unya ato yang og do na kay balatian kana wa ba kay balatian ha og do na kay balatian katulogi kay no buntag to hapon usang ngadto duha kapsula usa ka oras sa di pa kamukaon imna na to 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kini mo tangtang sa tuksin sa tuang kalawasan basta argaw attorney Laliaga basta konsolasyon salamat kayo ni Sir Raul aspiring mayor si Raul Alibio Esuto pinag-isap ni Ma'am Jasmine nga last minute ng gulyat fully booked ng mga barko pero nakasakay ko back and forth pang ticket nga gilukat salamat kayo ma'am ha Ma'am Jasmine salamat pag-abot mito na ko tumigon gingnan ko katong tiketero sa kuan pag ana gyud ako sa kanang window sa uy ma'am fully booked na dugay man ka ngo unsa maglangoy ko ani so puno na ko na naman ko ticket. Thank you guys, Raul Alibio Soto, di ba Jasmine? Gipalitan gini mo sa Bambina Town, libre tanan.
Daghan sa dang suot si Sir Raul God o si Ma'am Jasmine. Thank you kayo. Salamat kayo, Ate Pres. Okay, o atong sender karon. Atong sender karon, Ate Pres. Ang Si Usa ka lalaki. Freddy? Si Freddy Aguilar. Adeli Freddy Aguilar. Freddy ra, Ate Pres. Kanis Freddy, Ate Pres. Kuan lang kadang siyang pobre taon kayo ba? Nya wagil taon siya mahimo taon kanang driver mo taon ni siya sa balabal, Ate Pres. Nadasmagan taon sa kuan. Binuangan yung iyargong asawa mo binuangan, Ate Pres, kubidyaan na siya. Nadasmagan siya purlon nga gubaon kayo. Pagabot sa ospital, ang resulta siya ang pagkadasmag, doon na siya cancer. So, ha? Doon na cancer. Nya, giingnan siya sa asawa, okay na doon, cancer. Basta di lang ka sa una, di pare sa una nga, COVID. Ngayon siya ka to sa una, Ate Pres, no? COVID. Kung doon na kay sakit, i-COVID na yun. Diretso. Ngayon ka to. Sa ubog sipon. Iba ubog sipon. Mawalan ka, mauwaw ka mo ubog gamay kay tanawon na sa mga tao. Paita. Paita to sa una. Yan ka to. Pero karon mao ni ang problema, Ate Pres. Kani ato gulyat ang wapay COVID, ang mag-mask, muingon ka nga doon sa sakit. Kuyawan ka mo doon. Pagka COVID, ang way mag-mask mo atong likayan. Unsa ka ni Bab? Unsa man yung babasa na to niya, Bab? Ningon ko sa basahi ko, Bambi. Unsa man yung ako asawa. Ay, nanion ko niya. Sugsugon ko niya maayo. Di ko mamatay taon niya kung sakit. Mamatay ko sa inanggaw niya ako asawa. Kung ari ka dire sa Panultihon 25, verse 24, gingon dire nga, mas maayo pang magpuyo ka diha sa kisami, kaysa magkigtipon ka asawa nga tagaw-tawan. Kay kuan kay siya ba kanang unsinga ni usahay ba kanang malapas siya kay bisan og nar siya pang giaway basta kay kanang unsa ba di ko kasabot sa permi siyang init og permi ba siyang unsa ba maayo unta niyang buhato no kanang labi na taon kay yang bana habal-habal driver man kaha ang trabaho taw sa yang bana gulyat no uwan og init. Ako kay baw ko nga habal-habal piting kapuyan na gani ubang habal-habal ngulyat o agi kay talabi nagkusog kayong uwan kay mabasa man taon may lapira dito sa cruising mahaplag buto gulyat nga ilang mga habal-habal ay atop. Bitaw. Kato nagdrama ta dito sa Kato nagdrama ta karon bago dito mahaplag itong nagpuyo itong sa ka hotel nya ni suroy man ko na may atop ilang habal-habal. Sa una, daanan na sa una ilang atop, ilang habal-habal doon ay atop. Pero ingon aning ubang nga tao nga init ug uwan. Nya ini ka po niya yapang singkasingkahan. Ang buot punta iya andaman og pakaon, naligsan mga dito sa ospital. Dili kasi ganyan singka kay mo pa masakiton. Bitaw, tinong. Unya, ikaw may tarong dong, Freddy, kanang iampo lang na, unya, ilag kabalaka kay, mo'y pag-iingnon, hindi mong balatian karon, wa kayo ko nabanggaan ng kanang, awa ha? Ang iyang tuwad-tuwad o hinila ko liat, ang motor, dili yung bana. Bitaw, tinood. Tingnan siya, kano mag-gol mo kasi motor siya, wa pa mo impas og bayan! Dapat iyang iampo yung bana, rumapis kayong balik, mo drive mo balik, patiwas og bayad. Kaysa, ay nako, iampo lang na sa Friday, kanang naawa may kumos pag-ampo, pangaliya, ilaban na bago umutang na human sa Semana Santa na pag-record na mo dire, kanang na ang kay pung pa dire, o ari ka dire sa ang kasulatan gihapon nga, naayo ang tao, pinagi sa gahom ni Jesus. So, kuan lang, kanang ampo lang, aron matigayon sa kaya, malabi na yung trabaho yung taon nga habal-habal, giyahan ka, pwede saan kag manawag ni San Rafael Arcangel, kay kanang siya maamunay patron sa mga kanang guide man siya, guide o mananambal sa mga nagbiyahe, sa may guide sa nag-drive sa mga karsada, naglawig sa kadagatan o sa mga naglupad ng mga eroplano. Aron sa ingon matigayon ka. Ingay pasigdalo, lihok na lagi imo ka gulyat Bitaw, lihok na imo dumi. Lihok na lagi imo. Mao na importante. Panlagamot lang. Nya ito ana nga na-cancer ka, ang nga na imong asawa taon ay. Tuom ka cancer, ipakita resulta og na cancer biyo ka, wa ka bidoangin sa imong asawa. Pero desbagar na ta. Pero ako naka-relate ko gulyat kanya among ko'y cancer. Inomdom taon kong kuan part Gili Dilmar nga iniksyon na to musulti man ko duhanan ko katuig bing taon tus Gili bantay ha tabang ka mong gulet to duha ka tuig wa pa ka ang taon na una taon siyang lakaw dili ta kabuot
Tinoda. Di yung... Natungog naman ganis palita Corales ko nga namatay. Dili ka kabuot, oy. Pupunta ka pabito sa kumanghod. Mag-uon ka ng kanser. Nga naman ganyan uban, di na kamatay, kabuntag namatay. Ang silingan mo gulyat ay, tagiyag sound system, pating tambuka, pating piskayag lawas. Kaog inasal, pagladok jas beer, litsok pa, hulupog, litsok patay. Tinoda. Napo to yung artista, Bablo, supportin niya kaon kanang pasayan or unsa pa na diha katong pasayan? Oh, kato ba pag giatake diha dayon ba kaon diha sa labisa sa pasayan katong niya kaon. Artista to sikat sa una, sa Pilipinas? Pilipinas, lalaki. Di parehani ko si Alfrancis Paris nga sudan ay sili raw diya matikang isda labi. Mo ni paborito tao niya. Kaon siya, kana si Consel Francis, may man sili gini ha. Pong pang attorney Barte, may nahingaon ko no tag sili kay nindot ko na sa atong immune system labi na sa mga ubog mga sipon ko hingaon kag sili. Sipon. Grabe ka na. Mao dito magluto sa attorney Barte bisag buwad kay butang sabaw gamay butang nga hang. hang bitaw. Importante hang. Perting kao pisayan, perting ako inasa namatay. Ganon. Di ba may mga ulat? Uy, lahat itong ako eh. Nga naman. Bisang tutukan pa ni magbayo, manulisok kayo noon. Salamat mo pinagat. Ito naman yun. Ako ang Puzzle Tihon.